Ang duha ka anak ni Abraham. Galasya Kapitulo 4 versikulo 21 hanggang 31. Aduna ako'y ipangutana kaninyong mga buot magpasakop sa kasuguan. Wala ba kamo makadungog kon unsa ang giingon sa kasuguan? Giingon didto nga si Abraham adunay duha ka anak nga lalaki. Ang usa sa iyang ulipon nga si Hagar, ug ang usa sa iyang asawa nga si Sara. Ang iyang anak sa ulipon na tawo sa tawhanon nga pamaagi, apan ang anak niya sa iya gayong asawa na tawo sumala sa saad sa Dios. Kining duha ka babayi panig-ingnan sa duha ka kasabutan. Si Hagar mao ang panig-ingnan sa kasabutan nga gihatag sa Dios kang Moises sa bukid sa Sinai. Kini walay lain kondili ang kasuguan. Ang iyang mga anak na tawo nga mga ulipon. Busa si Hagar, mao ang tukmang hulagway sa bukid sa Sinai sa Arabia. Sa ato pa, sama siya sa syudad sa Jerusalem karon, tungod kay ang mga tawo sa Jerusalem pareho sa mga ulipon sa ilang pagtuman sa kasuguan. Apan si Sara dili ulipon ug siya ang panig-ingnan sa langit nun nga Jerusalem. Ug daw siya ang atong inahan tungod kay dili kita ulipon sa kasuguan. Kay nag-ingon ang kasulatan, paglipay, babayi nga dili makaanak. Singgit sa kalipay, ikaw nga wala pa gayod makaagi ug kasakit sa pagpanganak. Tungod kay bisan gibiyaan ka sa imong bana, mubalik siya kanimo. Og mas daghan pa ang imong mahimong anak kaysa babayi nga nagpuyo uban sa iyang bana. Mga igsuon ko diha kang Kristo, mga anak na kamo sa Dios sumala sa iyang saad, sama kang Isaak nga na tawo tungod kay siya gisaad sa Dios. Kaniadto, ang anak ni Abraham nga natawo sa tawhanon nga pamaagi naglutos sa anak ni Abraham nga natawo pinaagi sa gahom sa espiritu. Ug mao usab kini ang nahitabo karon kanato, gilutos kita sa mga tawo nga nagpasakop sa kasuguan. Apan unsa man ang gisulti sa Dios diha sa kasulatan. Hinginli ang ulipon nga babayi ug ang iyang anak, tungod kay ang anak sa ulipon walay bahin sa panulundon sa anak sa babayi nga dili ulipon. Busa mga igsuon, dili kita sama sa anak sa babayi nga ulipon kondili sa babayi nga dili ulipon.